Matahong nga kabuntagon mga kapaglaong. Atong hisgutan niini nga buntag, Hulyo 11, mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Maayong mga pulong. Ug ang atong teksto makita sa Isaias 54 nga nag-ingon. Ang Ginoong Jehova nagahatag kanako sa dila niadtong mga tinun-an aron mahibalo ako sa paglig-on uban ang mga pulong nga angay kaniya nga igikapuyan. Siya nagapukaw sa buntag-buntag. Siya nagapukaw sa akong igdulungog aron sa pagpamati ingon kanila nga mga tinun-an. Kung si Kristo anaa nagauban kanato, kita mamahimong mga Kristohanon sulod sa panimalay ug sa gawas. Siya kinsa usa ka Kristohanon adunay maayong mga pulong alang sa iyang mga paryente ug sa tanan nga iyang makauban. Siya mabination, matinahuron, mahigugmaon, manggiluluyon ug makakaton gud kun unsaon niya sa pagpuyo uban sa iyang pamilya didto sa langit. Kung siya miyembro sa harianon nga pamilya, siya magarepresentar sa ginharian nga iyang pagaadtuan. Siya musulti ngadto sa iyang mga kabataan nga dili pinasingka. Tungod kay iyang masabtan nga sila usab mga manununod sa Dios, mga miyembro sa langitnon nga korte. Taliwala sa mga kabataan sa Dios, walay espiritu sa kabangis ang angay makita. Ang uban mapasigwarbuhon nga mopahibalo nga sila diretso, walay lipod-lipod sa pagsulti ug mapugsanon. Ug ila kining gitawag nga pagkaprangka. Apan wala kini nainsakto sa paghinganlan. Usa kini kapag kahakog nga gitago diha sa pinakaitom nga tina. Si Kristo sa kanunay kalma ug dungganon. Ug sila kinsa nagabuhat uban kaniya magagamit diha sa ilang buluhaton sa lana sa grasya. Ang ilang mga pulong ug ang ilang mga linihukan makapahupay. Angay nato tudluan ang kalag ngan mahimong manggiluluyon, maaguhop, malumo, puno sa pagpasaylo ug kaluoy. Samtang atong ipadaplin ang tanang mga kakawangan, ang tanan nga mga binuang nga istorya, ang pagsulti o pagbuhat alang sa kalingawan ug komedya. Dili kita angay mahimong bugnaw, walay kaluoy, ug dili katilingbanon. Ang Espiritu sa Ginoo kinahanglan magauban diha kanimo, hangtod nga ikaw mamahimong sama sa usa ka humot nga bulak gikan sa tanaman sa Dios. Angay ikaw nga magpadayon, nga magasulti kalabot sa kahayag, kalabot kang Hesus, ang adlaw sa pagkamatarong. Hangtod nga ikaw mausab gikan sa himaya ngadto sa himaya, gikan sa kinaiya ngadto sa kinaiya, nagapadayon gikan sa kusog ngadto sa kusog, ug nagadugang ug nagapadayon sa pagpakita sa bililhon nga mensahe ni Hesus. Si Kristo sa kanunay andam sa pagpahat sa iyang mga bahandi ug angay nato nga tigumon ang mga mutya nga gikan kaniya. Aron nga sa dihang kita musulti kini nga mga mutya magagawas gikan sa atong mga ngabil. Magampo kita mga kapaglaom. Ginoo, tabangi kami nga ang mga pulong nga mugawas sa among mga baba makahatag og kinabuhi ngadto sa mga nagapaminaw ug magadirekta kanila sa pag-ila diha kanimo. Salamat sa imong pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.